Dutag panihapon guys. Mo na among sudan doon panihapon guys. Nami kay guys. Good evening guys. Yan na punta, maraglamian kanya itong panihapon guys. Natay latanan subak yapon baboy. Tapos natay silingan nga nag-birthday. Dibo birthday man siya kuno. Kitagaan mi manok guys. Murag lamian. Yan na kay pansit. Abami. Kaya pila ba jud cake kay para sa mga kuan. So mga ano guys. Sabayan niyo kaming kumain sa atong mga kuan dia, sa atong mga idol dia, sa atong mga followers sa iba't ibang lugar. Lalo na sa mga OFW. Shout out ko nyo tanan mga idol. Mga unta. Kuman magnisag ka og kanang aw sibuyas. Tapos ilunod to nimo mga latanan. Kung lamia sa bok. Tapos butangan nimo og kanang tawagan ni kanang sibuyas dahon. Kana. Usad yun ang palami. Murag kuwang kaya ni siyag at salo. Murag kuwang siya sa kanang kuan. Kuwang sa budget. Sa mo day. Eksakto sa budget o kuwang baga sa plano. Kuwang na sold sa una-una. O nang subo guys sa inyo. Manihapon ta ninyo. Maintag na napod mo sa inyong tagsa-tagsa kalamisa para magdungan tag panihapon. Dili ni palaway. Dili may kasarangan ng mulaway. Kana mga sipos dapat maglaway jud kung tan-aw na. Daghang salamat sa naghatag og ana. Manok og bami. Thank you so much guys. Dili kay man matason. Daghang salamat. Thank you.